The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3:11-12 says, My son, do not despise the chastening of the Lord, nor detest his correction. For whom the Lord loves, he corrects, just as a father the son in whom he delights. Hebrews 12:9-11. Furthermore, we have had human fathers who corrected us, and we paid them respect. Shall we not much more readily be in subjection to the Father of spirits and live? For they indeed for a few days chastened us, as seemed the best to them, but he for our profit, that we may be partakers of his holiness. Now no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been raised by it. Proverbs 29:15-17. The rod and rebuke give wisdom, but a child left to himself brings shame to his mother. Correct your son, and he will give you rest. Yes, he will give delight to your soul. Hosea chapter 8, verse 7. For they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. Romans 1:25. They exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the created things rather than the Creator, who is forever praised. Psalm 119, verse 11. I have hidden your word in my heart, that I might not sin against you. Our loving and faithful God says to us, being his children, in Psalm 139:1, My child, you may not know me, but I know everything about you. Verse 2, I know when you sit down and when you rise up. I am familiar with all your ways. Verse 3, Matthew 10:29-31. Even the very hairs on your head are numbered. Genesis 1:27. For you were made in my image. Acts 17:28. In me you live and move and have your being, for you are my offspring. Philippians 3:14. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Sa dili pa kita magapadayon, niini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw. Gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Kung na ba kita nahimong mga sala nining adlaw, sukad ka ganiya o hangtod ni higayuna. Kung dili nato kini sugid ngadto sa Dios, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, using the principle of 1 John 1:9, which we call the rebound technique or recovery technique, kini nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins
and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, alang kanimo nga dili magtotoo. Ang imong giatubang nga isyo, dili ang pangimong pagsugid, kundi dili ang imong pagdawat. Pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. This is the only way that man can be saved. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 agayon. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga adlaw nga imong gahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala ka namo ning dapitan sa magausapa. Salamat nga imong pagkaming gipabuhi kini timailan nga ikaw nagapadayon pa sa paglihok sa among kinabuhi, imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ubani kami karon Dios sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat. Ubani kami nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So I hope you are in good shape, na kamusmayang panglawas o gaskil pang inyong mga pangisip aron kita makapadayon ining atong pag sibog na to sa unahan sa atong spiritual growth. Kay nagasunod lamang kita sa mando sa Dios, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay, niya pa kita dupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Okay? So kita nga mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan, giandam kita kay, of course, we stand on the doctrine of imminency of the rapture. Doktrina kini. Ang imminency, sigurado nga moabot, sigurado nga mudangat ka na. There is imminency. Okay? Impending. So mo na nga kita, paandamon ta sa Dios. Anytime, kuhaon kita nining panahon sa pagsakgaw. O karon gipaandam kita pinagi sa padayon sa atong spiritual momentum adlaw-adlaw kay aron kita makaandam gyud sa panahon nga kuhaon na kita sa atong Ginoo. Sa 1 Thessalonians 4:16-17 nagaingon man, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So mo ka na ang rapture. Apan kung kuhaon na kita, either rapture o physical death, then mo ka na ang hingpit nga plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Okay? So, whichever, pandamon kita sa Diyos. Aron sa ingon niya na atngan kita, so kung moambutan ka na maatngan nga kita,
we are ready. We have all the words of God nga niya sa atong alimpatakan, sa atong kalag, nga natigom na diha, o nga maoraman kini ang atong mabaon inigbiya na ning kalibutan na. So mana nga ang atong pangunahuna mo'y kanunay yung issue. The main issue is our mind, that we have to be very careful how we think. Your life is shaped by your thoughts. Matod pa sa Proverbs 4:23. Kaya prinsipyo nini nagingon man, it is your thought that controls your life. Gusto? Ang imong huna-huna maoy nagadumala sa imong kinabuhi. Kay labot pa kini atong pangunahuna, mao kini ang natad panggubatan nining away nga spiritual warfare. So, it is the battleground for sin. So, Romans 7:22-23 nagaingon usab ka, I love to do God's will so far as my new nature is concerned. But there is something else deep within me that is at war with my mind and wins the fight and makes me a slave to the sin within me. Mao na nga ako kinigatagang emphasis kining atong pangunahuna. Kay gani diya sa Proverbs 23:7 nagaingon man, you are what you think. Okay? Ikaw mao kanang nagahuna-huna. So, you see how important is our mind before God? Kay kini mao ni ang natad pangubatan sa ako nang ginaingon a while ago. Una nga kitang mga magtotoo sa atong pagpangandam sa itong kaugalingon, pinagi sa pagsunod sa mando sa Dios, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ato unta nga kanang makabot kining mga characteristics of a victorious, mature believer. Mao man ang atong goal, atong objective as believers, to reach spiritual maturity. Okay, once we reach that stage, we now could have the capacity for life, and we will be occupied with our Lord Jesus Christ, because kita kinahanglan man naa sa God emphasis side, dili man emphasis. Kasabot ka? Okay, we should be on the God emphasis side, not man emphasis. And we ought to be free from any mental attitude sin. Thus, we can have a relaxed mental attitude. Okay? And kinahanglan kita kinabuhi na nining mabulukon ng espiritual ng pagkinabuhi, the dynamic spiritual life. Not necessarily a dynamic personality. Lahi man ang personality. Now, we have to complete our edification complex of the soul so that we can have maximum function in the spiritual self-esteem. So, we must possess the Christian virtues kay resulta kini sa na-metabolize na nga pulong sa Dios nga niya sa atong kalag, sama pananglit sa bertud sa pagkamapaubsanon, sa bertud sa pagkalingon, bertud sa pagkamasaligan, kanang pagkamatarong, integrity, anay pagkamatinudanon, honesty, generosity, ang imong pagkamaghihatagon, ang imong flexibility, understanding, kindness, discernment. Kining discernment is ability to distinguish false from truth.
Unya naatay tenderness, pagka-aghop, meekness. Unya mapanag-iya nato unta ang katakos sa pagsulbad sa atong kaugalingon nga mga suliran, without running to anybody and ask for counsel. Dili. Di na kinahanglan tungod kay anaa may gisangkap sa Dios kanato nga napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. 10 problem-solving devices. Gawas pa niya na buot sa Dios nga kita manag-iya niya ng katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pahimulo sa kalipay, capacity for blessings, therefore glorifying our Lord Jesus Christ. O gawas pa niya na kita nga mga magtotoo gi kanang panghinaot nga kita makapanag-iya na niya ng kalinaw sa atong kalag, tranquility of soul, stability of mentality, na mao na tinuod nga kaisog, kaligon, stability of our mind. Then composure marked by self-assurance. Then grace-oriented to life, nahiluna nagyo kita diha sa kanang grasya. Tanan ang naa sa atong kinabuhi, what we have, and niya na kanato that God has given, grasya kining tanan. Okay? Nahibaw naman kung sa butas sa grasya. Ang grasya lihok ug buhat sa Dios alang kanato bisan dili kita takos. We are not we do not deserve, we do not earn, we do not work for. And as we know already, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mao kana ang definition sa grasya. Unya unsa katutoy gi-define sa akong gihatag kanimo as defined by a friend of mine, a friend pastor of mine. Nagaingon siya nga grasya, G-R-A-C-E, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Mao kana iyang definition sa grace. I like that definition. Og unta nga kita mahimong doctrinally oriented to reality, and thus we are able to make good decisions from a position of strength diya sa operational divine sphere. And then aduna na kita'y personal nga pagdumala sa atong kinabuhi, pinagi sa atong pagpuyo, function, and momentum. So diya sa atong operational divine sphere nga diin atong tumanon ang protokol nga plano sa Dios. Gawas pa niya na mamanag-iya unta kitag personal sense of destiny. And I know some of our listeners, subscribers, and fellow believers have already reached this point. Atong gipanginaot, mao kada ang atong pagampo nga gamiton kini atong ministry nga ang atong mga sigka magtotoo, makakabot na gyud niini aron mahimaya nato ang Dios. So, gawas pa niya na we can have self-confidence from metabolized Bible doctrine and poise. Kay kining poise is self-command na kay pagka-independyente, kinaugalingon nga baruganan, o you have self-command. So, akong balikon itong pagpangutana nimo. How can a believer become useless to God? Saan man? Well, the answer na ipo ka na. By being negative to Bible doctrine. Muna. Sa diha nga ikaw magnegatibo, muwadaan ka kanang gana, muwadaan ka og encouragement or kadasig
sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios din mo na. That is the kanang dalan ngadto sa imong pagkawa na hinungdan. Way pulos. Okay? So, makaako ka ba nga atawgon kag wa nay pulos? I don't think so. Mao na nga kitang mga magtotoo. Gidasig kanunay. Giawhag kanunay sa pulong sa Dios nga magpadayon kita niining atong spiritual momentum. Now, last meeting nato kay niya pamantahan niining the real meaning of life. I think kagahapon itong isgutan ng mahitungod sa rebound. Okay, atong gitukbil kini now. Be kind to one, ang Efeso 4:32 nagaingon, be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. And then in Isaiah 43:25, it says there, even I, am the one who wipes out our transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, ang punto nga kung idani mo kini only God can forgive sins. Basta, ang Diyos lamang. O mauna nga, diha sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 nga to sa 13, hisgot ka na sa very common Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, etc., etc. Now, diya sa Tito 3:5, nagaingon usab kini, He saved us, not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Diha usab sa Lucas 15 versikulo 22 kini nagaingon, but the father said to his slaves, quickly bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Now, unsa may pasabot ini, unsa man ning bahina. It's about the prodigal son. Basta? Now, so kini, kaya naghisgot man taong forgiveness of sins, asking forgiveness of sins. We don't have to ask forgiveness. Now, kung bahin kini kaluwasan, kung ikaw dili paluwas, o buot ka, nga mapasaylo sa Dios, you don't have to ask forgiveness in order to be saved. Nagkasabot ka? Dili na kinahanglan mga ikapasaylo. Kaya nga naman, gipasaylo ng tanan na itong mga sala dito pa sa cross, katong pagpakamatay ni Ginoong Kristo. Dito, gipasaylo ng itong mga sala. Sa diha nga, ikaw mo dawat. Yan itong tinuod nga kanang buhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan dito sa cross. Once you believe on Christ, na He is the Savior and He died for your sins, kung di mo siyang dawaton, diha mahitabo ang forgiveness. Kasabot ka. So, kung wa kay mahimo, dili ka kahimog desisyon pag dawat o pagsalikway, there is no forgiveness. E nga naman, katong ibuhat ni Ginoong Kristo sa cross, that was kanang ingnon nato mautoy pag-agda, pag-auhag sa Dios, sa tao. Kung buot siyang maluwas, mao ang iyang buhaton, mao lang pagtuo kang Kristo sa iyang gibuhat dito sa cross. Samtang na. So, dili ka maluwas. Not until mo ingon kag mutuo ka. Why mahitabo nga kapasayloan
kung dili ka makahimog desisyon. You remain as an unbeliever kung dili ka mo himo og desisyon. So that's why, kung mo dawat ka, diha mahitabo ang kapasayloan sa imong mga sala to get saved. So, ang punto akong idani mo kini, we don't have to ask forgiveness to be saved. We only admit that Christ is the only Savior. Siya ra ang bugtong manluluwas, and that we believe in His saving work at the cross. Walay laing manluluwas si Ginoong Kristo ra. Acts 4:12 unsay gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na. Og diha sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Just believe in the Lord Jesus Christ and you are going to be saved. Now, bitaw to si David sa iyang pag-ampo diya sa Salmo 51 versikulo 4 sige sulti, against you only I have sinned. Na he acknowledged nga siya ngadto lang sa Dios. Now, when it comes to forgiveness of sins, ambot pasabot, post-salvation sins, post, human ka maluwas, na ay gisanggap sa Dios nga paagi nga ikaw mahipalik ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Fellowship. Mao bitaw to akong giingon nimo nga sa nyadtong higayon nga ikaw naluwas, duha ka mga major kanang incidents ang nahitabo sa taas nga dapit nga top circle mo kanang permanent relationship with God na dugtong na usa ka kang Kristo sa diha nga imong gituhuan siya. Dito sa ubos nga lingin mo katong fellowship, temporal relationship. Now, of course, related ka naman ginoon sa Kristo man ka maluwas. Ang bot pasabot kini kanang temporal fellowship, this is the fellowship sphere ang imong pakikambitay. So dili ka makikambitay sa Dios kung dili ka punan sa Espiritu Santo. And you know the process, the mechanics. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao ni paagi nga ang imong sala karon nga naluwas ka na, nga imong sala nga ginabuhat na kay mubuhat pa mong gitog sala kay niya pa man ni kinaiyang magsasala sa atong lawas. Okay? So, aron mapasaylo ka na maong sala, mo na 1 John 1:9, di pa duga akong gi-quote. So, when it comes to forgiveness of sins, the post-salvation sins, believers used rebound. 1 John 1:9. Now, sa diha nga magtutuo, mahigawa sa iyang mahigawa siya sa operational divine sphere. Mugawa siya tungod sa iyang pagbuhat og sala. So, sa diha nga kita magtutuo, kita mga magtutuo, sa diha nga makasala ta, out we go from the operational divine sphere. Og ang atong kahimtang unsa? Carnal. And God disciplines us. What's that? So, iyat ang pantunon. Now, but when that believer rebounds, rebound niya, ang disiplina nga gipahamtang niya will immediately turn into undeserved suffering. Sabta gina. Unsay lang nga nining undeserved suffering? Blessing. Okay?
suffering for blessing. Now, a believer's forgiveness due to due to his rebounding, kini totally depends on who and what God is. Grasya. Okay? Sabtag na. Ang kumalikon. A believer's forgiveness due to rebounding totally depends on who and what God is. O kana, mo ni kitawag og grasya. Kay, when God deals with us, He deals us in grace. Sabtag na. So, God's dealing us is grace. Now, Philippians 3:13. Magsige ko quote din yung mga bersikulo, ha? I hope makaapas ka sa pagsuwat niya na. Philippians 3:13. Brethren, I do not regard myself as having laid hold of it yet. But one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Matthew 6:14. For if you forgive others for their transgressions, your heavenly Father will also forgive you. Verse 15. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive your transgressions. Now, Isaiah 43:25. Unsay isulti diha? Even I, am He that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Di na hinumduman sa Diyos. Now, ang Ephesians 1:3 nagaingon usab, maximum spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Ephesians 1:11, inheritance that God predestinated for us believers. 1 John 2:28, and now little children, abide in Him, that when He shall appear, when He shall appear, the judgment seat of Christ, when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Kikining gihisgutan din rapture. Okay? Kaya abini mo, whatever happens in our present life, anaagyo ituyo ang Diyos niya na. Diwan niya na. Prinsipyo po na. Whatever happens, bisag unsay metabo nining atong kinabuhi karon, present life, anaagyo ituyo ang Diyos niya na. Remember what happened to Joseph? Inumdum ka? He took everything with patience. Uban sa iyang iyang giluom, pagpasensya, and ended up to being promoted as Prime Minister of Egypt. Grasya. Kita nimo? So, ato naman giningi pangutana nimo, balik-balikon yun nato. Unsay buot ni pasabot sa pulong nga grasya. What again do we mean by the word grace? Definition. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mo talaga akong gi-quote nimo nga usa sa atong mga higala nga mga pastor, iya gining gi-quote niya. Nindot usa ginis dakog kanang gibugaton o dakog impact nga tinuod gyud ang GRACE, the word grace. G, God's gift to me. Gasa kini sa Dios nganhi kanako. R, received by faith. Madawat pinagis ng pagtuo. A, available to everyone. Madawat sa nibisan kinsa. C, comes through Christ.
mo abot lang kini pinaagi kang Ginoong Kristo. And then extended for all eternity. Kini mapadayon kini hangtod sa wala na katapusan. Di ba nindot kayo ng definition niya? Kini gasa sa Dios alang kanako, madawat lamang pinagis pagtuo, o kini madawat ni bisan kinsa, pinaagi lamang kang Ginoong Kristo, o kini magapadayon hangtod sa wala na katapusan. Grace. Okay? Unya katong napoy ubang mga igsuon na itong mga magtutuo nga ilang gidefine kini sa daan nga definition nga common kayo nga gaingon sila God's riches at Christ's expense. Maayo ang bod nga dunay kahulugan. God's riches at Christ's expense. In short, ang grasya mao ang dili taangayan, wa tay binuhatan alang niya na, o we do not earn. Di ba kanunay na ito ning balik-balik. Grace is what we do not deserve, we do not work for, and we do not earn, or it is God's undeserved favor to man. Kita ni mo? So it is grace that we are still alive right at this very moment. Basta, grasya, lihok man ni sa Diyos. Ipabuhi pata niya kit naa siya tuyo. So, if someone asks you, why are you still alive? Sa may mo ito ba? Grasya. Because grace is likewise defined as the plan of God. See? Synonymous na mahimo nagbali-balihon. The plan of God is grace. Grace is the plan of God. Ana. Hence, kitang mga magtutuo are still alive right at this very moment nga nagatuon ta niining pulong sa Dios. Because God has a plan for our life. Ayaw nagkalimti. Alang kanimo nga dili pa magtutuo, why are you still alive? Ibaw ka nga, no? Tungod kay ang Dios, ana ay plano sa imong kinabuhi. Nga, unsa may ang plano? Ikaw maluwas. That you be saved. In fact, ang Dios adunay 7 ka mga gipadayag niya nga kabubuton alang sa kaliwatan sa tao. God has 7 declared wills for the human race. Ang nag-unag yun ini, kabubuton sa Diyos. Iyaning kanang revealed or declared will of God sa tanang tao nga sila matao pag-usap. Mao na ang letra nga B. Unya, kaya ako manigihatagan og memory aid. B, S, C, G, T, S, P. So, ato nalang inon nga Operation BAC, GTSP. Ang B, kabubuton sa Dios. Iyang gipadayag kini mong kabubuton niya nga ang tanang tao matao pag-usap. Born again. Ikaduha, iyang kanang kabubuton nga gipadayag nga ang usa ka magtutuo binalaan. That the believer be sanctified. Mao nang letra nga S. Letra nga C, it is God's declared will that believers be controlled by God the Holy Spirit. Nga dumalahon sila sa Espiritu Santo. Unsaon man, pinagi sa paggamit sa paagi sa pagpasiguli ngadto sa pagkiumbitay sa Dios, ginamit ang rebound technique. So kung kay mga sala, imo dayong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. So aron ikaw sa dumalaon na o will be controlled by God the Holy Spirit. Ang letra nga G nga ang tanang mga magtutuo magpasalamat sa tanan. It is God's declared will that all believers give thanks for everything. Tanan.
kanang kapildihan ba, kauswagan ba, kanang kapobrihon ba, o kaadunahan. Why distinction yan na? Tanan. Ug tanan gyud. Pasalamat ta sa Dios kung natay mga gipangbati ang mga sakit. Salamat sa Dios. Sabta gyud na. So it is God's declared will that believers give thanks for everything. Letra nga T. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Trust in the Lord. Sa pag-isulti diha sa Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. So, trust in the Lord. Letra T ka na. At tas letra S. It is God's declared will that believers suffer na. Duha ka klaseng suffering. Suffering for blessing or undeserved suffering. But ang ikaduha, suffering for discipline. Unsa man ang suffering for discipline? Sa panahon nga ang magtotoo may gawas sa plano sa pinagi sa pagbuhat og sala, then kanang suffering nga iyang atubangon while outside siya sa plano sa Dios, kanang maong suffering disiplina. Sabta gyud na. Apan sa diha nga magtotoo mo rebound, wala na siya sala, to balik siya dito sa operational divine sphere, plano sa Dios, then kung na siya pag-antos, kanang pag-antos sa gitawag og panalangin. You see? That is blessing. Okay, letra P. It is God's declared will that believers be productive na magmabungahon. Kung saan man, duha ra ba ka klaseng production? Human good o divine good? Duha. Unsa maning human good? Okay, ako kang tagaan o kanang sayon ra nga definition. Anything and everything a believer does outside of the divine sphere is human good. Nakuha nimo? Ang kumalikon. Anything and everything a believer does outside of the operational divine sphere is human good. Kana, human ratong production nga iyang gibuhat. While ang divine good is anything and everything a believer does inside sa operational divine sphere. Kasabot ka na. Okay, I hope nasabtan mo na. So, 7 ka na ka-declared wills of God for the human race. Sa tanang tao, why exempted niya? So, makita ni mo nga number 1 mao ang God's declared will. Ang numero 1 yun, ang nag-una yun, mao nga ang tanang tao unta maluwas. Pinagi sa ilang pagtuo kang Ginoong Kristo o sila matao pag-usab. Be born again. Of course, but pasabot, be saved. Now, and once you get saved, sa diha nga ikaw maluwas, pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang, you now are supposed to grow in your spiritual life. Na mao na to. 2 Peter 3:18. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na, kini nga itong ibuhat, this is the process. Usa kini sa pamaagi o protokol sa Dios nga kita makatubo. Ang atong kalag, ang patubuon. Okay? Now, 1 Timothy 2 verse 2. For kings and for all that are in authority
that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Okay? Colossians 3:14, beyond, unsa may Grigong pulong sa beyond, epi, E-P-I, epi, like epinosis, labaw, kanang over and above knowledge, ang epinosis. Opan ang knowledge ra gyud mo ang gnosis. So okay, beyond, Colossians 3:14, beyond all these things put on love, which is the perfect bond of unity. Kining love dining gisgutan, this is virtue love. Okay? Ang buti sa buting virtue love, it is the advanced spiritual life. It is love that God has provided. Numdum ka sa verse, we love Him because He first loved us. So mo na Colossians 3:14, beyond, epi, beyond all these things, put on love, kanang virtue love, which is the perfect bond of unity. Okay, Romans 5:8. So nakadiparar ka nga, sunod-sunod ni mga bersikulo akong gihatag. Ayaw sipyat sa pagsuwat nini. Well, of course, that is your choice. It's a matter of choice. Musuwat ka ba o dili? Na may imong kasuwatan diha mga iPad, notebook, ug unsa. Okay, Romans 5:8 nagaingon. But God demonstrates His own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kining Christ died for us, kini ang gitawag og unlimited atonement. Way kinutuban nga pagtubos. Now, kita mga magtutuo should have a rapport, meaning personal, harmonious relationship with God. So, mangutana ko nimo, fellow believer, do you now experience that a rapport, personal harmonious relationship with God? Remember, we are facing God's justice, love, and righteousness. Tulo ka mga kinaiya sa Dios. Hustisya, gugma, o pagkamatarong. Mao ni atong giatubang. Now, kining rapport nga gisgutan din atong relasyon, atong suod, nga intimate nga relasyon gito sa Diyos started when? Kano sa mamagsugod? At the point of salvation. Nga itong higayon nga kita mihimog desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Dito magsugod kini maong rapport. O kini magapadayon dinhi sa phase 2. Believer in time. O ano sa mamahuman? When will it end? It ends at the terminus, phase 3 of God's plan for us. Unsa man yung phase 3? Believer in eternity. Kitang tanang mga magtotoo. Okay? Siguro naman nga, mag-uban kita sa Diyos hangtod-hangtod dito sa eternidad. Pasalig man ka na sa Diyos. Di man ang tao nagpasalig niya na. Mabita ng naiuban na itong mga igsoon nga magkadungog bag-o pa. Sa primero ginlang pagkadungog kita maluwas. Siguro na itong may langit. Murag, musinta sila niya na ba kay, kuyawa. Luwas na may langit na gyudeta. Murag bagdang jaga-jaga lang nila. Para sila masayod nga, pasalig ka na sa Diyos, garantisado ang pagsaad sa Diyos. Kung sa isaad sa Diyos, garantisado. Dili man mamakak ang Diyos.
So once moingon siya sa iyang pulong, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. No, bakak pa din na. So you will be saved. Santo pa, kay luwas ka naman. Hindi ka matay ni mo sa imong lawas or the rapture. Uban ka na sa Diyos hangtod-hangtod. So anay katapusan. Mahilangit ka na. Mao ka na ang atong gibarugan. Kay that is covered with the doctrine of eternal security. Doktrina po na. So, hinunduman na to. Okay? This is a review. We should remember the 3 adjustments ang atong kanang pahiluna. Mawalay hustong binisaya. Nga mo adjust kita sa kanang kinaiya sa Dios. Okay? The 3 adjustments we, members of the human race, have to make ngadto sa Dios. Nainundong ka pa ba niya itong satjog, ratjog, o matjog? Na tingali ang bago, mga bago, sa maning mga jog-jog. Okay, paminaw. Ang satjog, S-A-T-T-J-O-G, satjog. Kung imo ka nang i-define, that is, o imong i-tibuok, ang sabot ning satjog is salvation adjustment to the justice of God. Ang imong pagpahiluna sa ang imong kaluwasan gipahiluna ngadto sa hustisya sa Dios. Mao nang satjog, salvation adjustment to the justice of God. Human ka maluwas, ikaduha na pod nga adjustment imong himuon, ratjog. Unsa man ang ratjog? R represents rebound. So, sa tibuok nga pulong, rebound adjustment to the justice of God. Nagpahiluna gyapon ta, nagpa-adjust gyapon na kita ngadto sa hustisya sa Dios. Gusto? Mao na ratjog. Ang ikatulo, matjog. Unsa man ni? Maturity adjustment to the justice of God. Maturity, ang atong paghamtong espirituhan na. Pag-adjust, mangyapon na. Pag-adjust nga to sa hustisya sa Diyos. So, timanan na nato kining 3 adjustments that kitang mga sakop sa kalibutan sa tao, kinahanglan atong himuon kining mga adjustments ngadto sa Dios. Satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ratjog, rebound adjustment to the justice of God. And matjog, maturity adjustment to the justice of God. Now, niya usa ka punto akong dadon diha nimo. Ang gugma nato sa Dios, ang atong gugma ngadto sa Dios, ang tumong ni gitawag ni o vertical paingon sa ibabaw. Apan ang atong impersonal love for man, impersonal mga atong gugmang gamiton ngadto sa atong isig katao, horizontal. Straight na tulid na siya sa ubos. So akong balikon, love, personal love for God is vertical. Impersonal love for all mankind is horizontal. Now, if a believer only has human love, kining human love, we call this pseudo love. Okay? Mini. So, if a believer only has pseudo love or human love, diin man na magagikan. Diba? Kung sa diin igikanan nini, it originated from self-justification, self-deception, o self-absorption. Unsap ni sila? They are the 3 arrogant skills na ako kang gilabas sa imong panumduman kini. 3 arrogant skills. Mao ni atbang o opposite sa 3 spiritual skills. Unsa man 3 spiritual skills?
spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. At bang niini ang arrogant skills. 3 arrogant skills. Self-justification, ang imong pangatarungan sa mong kaugalingon, justify sa mong kaugalingon. Self-deception, ang imong paglingla sa mong kaugalingon. O ang self-absorption, na absorb ang imong kaugalingon. Ikaw ra gyud, me, I, myself. Ikaw ra, ikaw. Tutok na gyud kasi mong kaugalingon. You're selfish, egotistic, self-absorption. Na-absorb yun. No, niyang 3 arrogant skills. Now, so, unsa may imong ihulagway nining maong magtotoo nga kining nagagamit lang siya sa iyang human love, pseudo love. Well, this kind of believer has no virtue love. Wala gyud siya virtue love. Okay? Subo gyud palandungon. Awa gyud siya virtue love. So, balik ko na itong Colossians 3:14. Sa gisulti niya, beyond all these things, put on love na pod. Guys, got na pod ang love, which is the perfect bond of unity. Unsang klase sa love kini? Virtue love. Now, by the way, sa dihang ang Biblia maghisgot bahin o gugma, kinilaging maumatang sa gugma gitawag ni virtue love. Now, unsa ning virtue love? It is a byproduct of the advanced spiritual life. Byproduct. Resulta. Okay? Sangputanan o gisangputan kana sa magtutuo na nagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios. Iyang maangkon kining maong matang sa gugma. Virtue love. O kining maong matang sa gugma is not what we use humanly, meaning emotion. Why sa ito pa, kung magagamit lang kaniya itong pseudo love, human love, tawahanon nga gugma, sa may mo gamiton, emosyon ra. But spiritually, kung bahin na gani spiritual aspect, wa kay hunahuna, wa ka maggamit sa hunahuna. Kasabot ka? So this kind of love, nga atong isgutag virtue love, dili ni wa ni magpasabot ni atong gipagamit nga human love, dili. You see, emotion and thinking cannot go together. Di man I hope masilsil na ninimo ha. Dili na magkuyog silang pagbati o nga atong pangunahuna. It's either one or the other. Thus, kung mugamit ka sa imong pagbati, emosyon imong gamiton, you are not thinking. Sabtag na. But if you are thinking, na kay mental attitude mo gamit, you are not using emotion. See? And when we worship God, natin man kung kita magasimba sa Diyos, we worship Him by our mental attitude, not by emotion. Inumdumi nga ang gugma is related to God. And since God is love, gugma man ang Diyos, kitang mga magtotoo can only love Him by His own way. Pinagi sa iyang protocol, not by our human way. Dili. So akong balikon, tagaan na to ni impasiya nga, dili ta makasimba sa Dios. We cannot worship God pinagi sa atong emosyon. Subo palandungon nga daghan sa itong mga kaigsoon ng Kristohanon nga emosyon ra gyud ang ilang gamiton. Kawa man lagi mga doktrina. Kawa may pulong sa Dios nga ilang magamit.
Sa gisulti sa Dios, if you worship me in truth and in spirit. Truth, pulong niya. And in spirit, pinagi sa Espiritu Santo. Kasabot ka? Mauna nga, hinumdumi na nga ang Biblia nagsulti, God can only be worshipped in spirit and in truth, not in emotion. Dili. Bisag hilak ka na diha tungod kay gamit na yung kang emosyon. Dili. Wa na bili. Wa na pause gyapon. So I hope masabtan mo na. Romans 5:8, God demonstrated His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. 1 John 4:19 is what ni? Mark this at nag-highlight. 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. Ato siyang gigugma tungod kay siya mo'y unang nahigugma kanato. Now, 1 John 2:16, dini kita mohunong usa kining adlaw. 1 John 2:16 again, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Verse 17, and the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Din nilang nakita kutob og ato ni ipadayon ugma og ayaw sipyat, ayaw palta nining atong pagtuki nining bahina bahin sa atong uluhan, sa atong hilisgutan, the real meaning of life. Magampo ta. Amahan na mong langit, no, nagamasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan dili kami takos. Ikaw nagmatinumanon gayud sa imong mga saan. Imo kami gidala dinhi nining adlaw aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong nga maulay kalanon sa among kalag, kaligunan sa among kalag. Salamat Dios sa imong tanan nga gihimo sa among kinabuhi, sa maayong panglawas o sa pagpadayon pa sa among kinabuhi. Timailhan nga ikaw nagapadayon pa sa imong plano kanamo. Noon ta kami magkakabuot gayud sa among tumong nga maong espirituanong paghamtong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamong dugang, sa imong kamaturan ning adlaw. Kabani kami sa among pagbagbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Diyos in a mighty way o pinaagi sa imong kabubuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.